Tungod sa paang nagsinaw, nakakuha nami og uwang. Uwang. Oh. Uwang-wang, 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 ang uwang-wang. Oh, mamaak po na. Mamaak. Mamaak. Oh, no. Mabor dira sa imo haya. Ha? Lawan. Usa ka adlaw sa kong paglakaw ang uwang. Ning pilit sa kong Agtil. Kitoy-kitoy. Atil ni. Niya. Ambot lang. Apay. Kuan man kanang naman siya tubig. Apay. Mara na mong kuha manghigalaw, pantat og uwang. Duha na. Napagyo isa oh. Oh, sige itsa. Oh, wow. Pantat. Pagkalams kaayo. Pantat. Nakakuha na po may mga higala og isa. Ge, itsa. Oh, wow. Pantat. Oh. Tulo na. Pantat. Kakuha na pod may mga higala og uwang. Wala ra na mo gipait sa kay malata ang uwang. Uwang. Naapa? Dako agayo. Dai. Adohoy! Kadagway! Kahobay! Adohoy! Hana? Duha na ka uwang. Hana ka buko? Daduha unso ulang. Daw tatulo. Pantat tatulo. Lalima unsidan. Yay! Pantat na po! Nakakuha na po may mga higala. Hallelujah. Pantat na po. Grabe unsa man kaduha man ginagitirahan. Paniguro man nga ako, boss, para di makabuhi, boss. Hindi ka mabintian. Oh. Boss be, patanahan na to, boss. Oh. Grabe. Kaduhaan man gyud. Wow, gyalang-alang. Si shooter lang yun. Ariyo self shooter. No. Ariyo infantry. Ara, boss. Ay, igat. Tunog ka na, boss. Patyasin. Iptan na lang ng spot doon. Ng wire. Pao nga ba? Dukdoki, boss. Okay. Dukdoki. Asan tunog ito? Nagaw, di nakansigaw. Di Mm. nakansing pahulay. Dalaligo. Sampakan. May gali kina kuno na ako nga dirita magkuan. May ka plano. Dito ta kay para kasudaan pa. Kasudaan. Balang dili tanggalon. Di na makasungay. Bali lang, okay na. Hallelujah. Dito din natapos dai. Dito sa babaw. Uy, may kuanday na. Kalinaw upat ka pantat. Duha ka uwang. Amanday na sima. O ni ara mga higala. Among kuha. Upat nakapantat. Upat ka pantat. Duha ka ulang. Kada ero dia. Okay kayo. Okay. Right. Ato na ta. Hugon lang teli. Ato na may mga higala. Hugon lang. Aduh kabit. Ilunod nato mga higala ang kuan. Pantat.
Pantat. Ilunod na to kay nagbukal naman ang tubig. Pwede na nato isabay pud ang uwang. Muna among lokon diri sa bukid, lokon. Uwang, dangawan, itman. Muna siya, uwang. Pantat. A few moments later. Tanawa ang kurma niya nga primerong bukal ni siya. So ni bukal naman ato na ning huga ang kining sanay pakko ilunod. Gihugasan na ni namo pakko. Ato nang ilunod. Daghang kayo ang pakko mga higala, murag di ni maigo karon sa kaha. Grabe ka daghan. Mao ni gay na ang pakko nga among gipanguha dito sa sapa sa Kimadas. Di nato ihurot mga higala kay grabe ka daghan ang pakko. Murag na di na makita ang sabaw. Kining pakko mohulpa ra ni kay pan man ni hilis. So karon ato na siyang bitsinan. Atong takluban og balik. Ang mga gala, bukal naman siya. Ato nang ukbag balik. So, nara. Kita yung tubig, nagbukal. Atong tilawan. Okay. Okay kayo ang panirada sa timpla. So, ang isda na sa ilawom na akong kayo na Wow! hasta yung tangad na nara. Uwang. So kini siya humok na, luto na ni siya, pwede na natong haunon. Ato sa Santa Kiniaga. Si Papa ya. Yung to kayo gaw. Yung to ba? Pakuaga sudah ada. Wow! Pagkalami. Kaning iro, di na lang bahugan na rin kwas tulan sa kwan, tantat. O, bira na, kumbate. Okay. Tapo na daw naman. Asa nga bulsa doon dire? Wala. Sarap. Sakto gid. Dapat isang kusar dito sila kwa. Yun. Dapit sa. Daw sa balon na. Lamig kayo. Ay, Lamig kayo. Nara mga igso, nara. agay na aragyod. Nara. Uwang, itman, diri sa amo sigaw nun, dangawan. Okay, init. Init man Masam lang nagawas na. Ha? Lami Utok na sa ba? bituka. Kini, muna yung utok niya. Kay lami ano eh. Sarap. Utok sa bituka na. Alin na. Naglaway lagi ang magtanaw. Ako gani nag-video, naglaway ko. Lami kayo. Ana. Pag gamay na lang mabilin, ikog na lang, pwede na mabirahon. Iyan tiil. Pula. Ulahag ayo. Salat. Naglaway ko. Sarap daddy. Lami kayo. Okay kayo, sir? Okay kayo. Ox na ox. Right. Kaon ta kaon.